Ay, pangulat dayo. First stop na mo karon sa Dunkin Donut Gusa. Grabe. Sa tanan pwede malimtan. Tanan pwede malimtan ang medyas pag yun. Try na mga ning ilakaw mo. Makalimot mo sa isa ka medyas. Ngala ko, nagbasa akong tilay ba? Wala ko basa man akong til. Lupis siguro akong medyas isang suot. Basa man akong til. Malimtan akong sa kamedyas. Ay, yun siya mga paguna-huna. Nabugig tagan ta katong kuan ana ka na ana. Meron. Ah. Sira. Okay. Lakaday. Ah. Uy! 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 Ay, lapang gasog. Ano lang. Yo, ay kay ayo ba? Ano sa mo ni? Yo. Karo. Uy. Ya. Ay kay ayo, steady lang imong lakaw yan. Ano sa man ni? Sa kontra gusto man imo yo. Bukan sa kaya ni. Maboy man ni sakay. Para tao ra man ni. Ayo. Ayo. Kontra gusto lang yun trabaho nimo yo. Kayo lagi. Ala nga bukatin na kayo. Anang kabayo ba? Para tao taman tani pero murag naman. Ayo, ganun dawat mo nagbaboy ning. Sama kay Kael.